si Ramil ginaingon, kung wa ka nagdako nga kwartahan, ma-appreciate nimo kung unsay naalang. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga, di na ko mahimong may kalimtan. Ay, okay na. Okay na ni. Okay na mong sakyanan, sir. Ay, salamat kayo ni mo, Ramil, ha? Oo, sa pakad, ha? Oh, dawatan ni. Oh. Uy, dako raman ni sir. Ay, naunsa man ka. Oh, Iharan na ni mo. Ha? Sa kadaghan nga, mekaniko nga akong ipatanaw ning sakyanan, ikaw rin ang nakapaandar na. Oh. May ka nga mekaniko, Ramil. O, hatagi ko si mong cellphone number, B. Kaya in case kung magka-problema ng uban kong sakyanan, aw, tawagan din ta ka. Sorry kay sir, wa ko cellphone. Uy, unsa? Uy, kinahanglan nga may cellphone ka, Ramil. Aron sa'yo na kang kontakon sa imong mga customers. Ma, pa, kamo na may bawa mong budget, ana. Salamat ini anak, ha? Isa pa yan. Basag di lang dong. Kay katuloso sa kasimana na kong manglaba. Kay na Uy. may nagsaad na kong daan nga ako day tiglaba nila. Mo ba? Sagdi na lang ko nga mo'y mangitag kwarta mo, oy. Ay kaya pa manggod na ako, nak. Di mahimong pasagdan ka na mong papa ni mo, oy. Pamilya ta, magtinabangay ta. Mayo, nay ice water? Wala, wala ba, sir? Bottled water ay na, bunaw. Sige, kana na lang, miss. Tagpila man, ha? Sir, nanang usan nimo ka sakyanan. Ako nang nahatod. Okay na na. Okay, salamat kay Ramil. Tawatan niyo. Uy, sir! Sobra na sa gihatag nimo, sir, ha? Okay na. Oh, salamat kayo. Di lang ako magdugay, sir, kay may adtuon pa kong line customer nga magpaayos sa iyang sakyanan. Okay. Salamat, Sige, sir. Salamat kayo, sir, ha? Nintuta nila. Sobraan na, sad. Yay! Perti ng inita. Uli na sa ko sa amo, eh. Aron ihatag ni mama kining kwarta nga daan ako. Aron makapalit sa sudan og bugas. Thank you sa grasya, Lord! Hi! Ikaw itong nipalit og bottled water sa among pamagidahan sa katugan ni nag-auto ka? Oo, ako to, miss. Ako si Carol. Ikaw? Ramil. Naka-cellphone number? Wa? We, kalo. Tarong ba? Tayo gusto mo number, B. Wala yung cellphone, miss. No, uy. Ay, para, ilugar palihog. Nakagusto tingay ito ni mong bayhana, nak. Kinsay dili makagusto ning atong anak nga bisag magkahugaw ni. Mulutaw man ang kagwapo niya. Samot na magsulob nagnindot nga t-shirt o kasunis, askad lang ang babae magdagan ni anak. Maog yun. Buyag pa, oy. Pagminyo na ay Ramil. Kay hapit na ka mulapas nito sa kalendaryo do. Ay, bahala nagmulapas na po, eh. Di pa ko magbinyo, kay gusto pa kong matiman inyong duha ni mama. Sana all. Magdali ko kay kawanon na rabada. Ay! Ay! Sorry, miss. Oh. Uy, Carol? Ramil? Oh, Hala ka! Yay! Kamita ni. Hala, wala na basa na ta. Basa, inuun tada. Yay, hala lisura. Yay, lisuray ni Igsak kay JP ni. Lisod mo lang. Ay kabala ka, mag-taxi lang kay Ramil. Salamat sa imong pagpasakay na mo, sir, ha? Bisag basa-basa mi. Huno na lang sa amo, Ramil, aron makailis ka. Nakurog ka, oh. Hasta ka, Karolo. Nagkurungsag ka. Palihog lag lugar.
Sorry kay Sir ha nga, nabasa mi. Naog na, Carol. Salamat. Sorry. Dali na, Ramil. Sakto ra ni mga akong t-shirt ug short, ha, Ramil? Kauwaw biya ini, oy. Ay, nagkurog kas katugnaw mong ay uwaw diha. Ano ka? Nitutok man ka na ako. Pamalig ka nag-ilis. Naklaro ang imong... Ako ning gituyo. Kay gusto na ako nga kay muhubo ug mo ilis na ako, Ramil. Ha? Carol? Ramil. Karon na. Ako lang nakatag ni mo akong pagkababae sa dakong kasayon. Mutipon ako ni mo. Utsa? Carol? Anong nakurat man ka? Hindi pa ko andam, Carol. Gusto pa ko mutabang sa kumahay ginikanan. Unsay mga ipasabot, Ramil? Tiguang na sila si mama ug papa ug wala yung makatabang nila. Ako ra, kay bugtong ko nilang anak. Di man ko magpugong nimo kung gusto kang mutabang nila. Ang ako lang, kung mumabdus ko pa, unsaon na lang ang kaugmaon sa akong anak. Di siguro ka mamabdos. Uy, kausap pa gani to. Unsay kadaghan man ka nakapabuto na ako. Usara ka adlaw pero kalima sa tuoy. Mga ona ta. Gusto nilang mama ug papa nga magdungan tagkaon. Unsa naman sa sudan? Buwad ug utano na sad. Okay. Maoro manay makaya na mo. Sus, ibawaan pa lang di ay nga mas pobre pa di ay mo namo. May pag-unsa, ha, Carol? May pagwa lang ko magpa-charger nimo. Kaya nga naman day. Kinsa mo day dunay motibo na tong duha. Di ba ikaw? Pagtuo man gud ko nga dato ka. Kay katong ni palit kag bottled water sa gamay na mong tindahan, nagsakay man kag auto. Kay nagsakay kog auto, dato na day. Dito akong sakyanan, Carol. Gihatod to din sa amo kay ipaayo. Paduong kong magatod atong sakyanan sa tagiya. Kabwisit ba yung ining kinabuhi ay? Wala, nagmahay ka. Paayo! O, Pwerte na kong mahayag yun. kana kay di ka kontento sa unsay naani mo. Ako, ug ang akong mama ug papa, Carol, kontento na unsay naana mo. Okay ra. May mo nang mubalik ka sa inyo. Ay, kapaspas sa dagan sa panahon. 5 na kabuwan sukad mi pauli si Carol sa ilaha. Kumusta na ka siya ron, no? Bahala siya siyang kinabuhi mo eh. Hindi man siya makontento kung unsay naana to. Maong gibuhian na lang ako siya. Basag nito siya. Paita lagi kayo. Ayo! Uy, Naa si Ramil? Hala, niya siya. may balik si Carol dong. Ma, tanawa. Kadako na siyang tiyan. Ramil, libalik ko din kay gusto ko nga inig panganak na ako. Oh. May makitang amahan ang atong anak. Carol! Oh, Carol! Salamat! Dagang salamat, Carol! Nakaamgo si Carol nga kung unsa ray naa, makontento na siya. May balik siya na ako. Mga tumang kasama ang kaagi ni Ramel, dinhining tulmanon. What's the style? Mi balik style.